Atong SD reform isa. Nila ka na kato isa ka SD reform si Brad Fred Amanis. Okay, librad dila ka. Kay wa man kalisod lang ang pangod. Kay baliko na kong pangutana kay siya ni angko naman mura man ni katoliko na noon. Sunod. Muyon ka ba nga ang adlaw ipapahulay giuban sa Griego sa baton? Muyon ka dili? Depende sa adlaw ng ipapahulay. Ang akong gisgutan mao ang adlaw ng ipapahulay nga pitong adlaw man lamang Sabado. So muyon ka nga ang adlaw ipapahulay gihubad sa Griego sa baton. Muyon ka o dili? Ang adlaw ng ipapahulay nga ikapitong adlaw semana mo Sabado, mao ni gihubad sa pagkasabadon ay sa baton, pero ang Domingo di ta kabasa na. Kung mabasa na ko sa Biblia nga ang Domingo gihubad og sa baton, kung kunon ba nimong nasayop ka? Nga ang adlaw nga Domingo nga gihubad sa baton. gibasa. Okay. Kung basa ang maigsoon. O may mawa na. Mateo 28:1 sa Greek English Interlinear New Testament. Opsi di sabaton in episcopin es mian sabaton ilin Marian hi Maidanin kay hi Ali Maria Theorosaiton tapon. In English, now after the Sabbath, unang Sabaton, nagisgutan, in the dawning towards the first day of the week, miyan Sabaton. So first day of the week, Domingo, akong nabasa, Sabaton, first day of the week, Domingo. Duha may gisgutan diha. Duha. Nya asa may tinuod ni ana. Ang imong katungdanan karon pagtubag sa mga na dili ang pag Lagi ba na. So nakatabla o pala mo ta na. Nakatabla. Salamat kini ingon siya nakatabla. Nakatabla. So noted nga nakatabla daw. Nakatabla ka na. Sige. Duha ba gisgutan? Mo yun ka ba nga ang Isaias 1:13 nagtagna nga bungkagon ang adlaw Sabado. Mo yun ka dili. Amo ko mo yun na kay wa man ko magisgutan ng Isaias gani ha. Sige. Kami na lang. Lain pangutana. Lain pangutana. Diya, musunod ka ba sa buhat ni Kristo sa pagbungkag niya sa adlaw Sabado sumala sa Juan 5:18? Wa ko kumingon kasi nga gibungkag ni Kristo ang adlaw Sabado. Kung mabasa na ko, muyon ka nga sayop ka. Dili, walay ko muuyo lagi sa imong ginasulti. Okay, basahan na Kay wa man ko, ko magsulti kasi gibungkag ni Kristo ang Sabado. Sa Juan 5. Musugod ka nga basahon ako nga si Kristo naggibungkag ng adlaw Sabado. Dili, Sumala sa 1:18. Pangutan na lang brad kaya pangutan na lang ito. Nangutan naman ko. Musugod ba ka na akong basahon? Wa lagi ko nagpamatuod nga gibungkag ni Kristo ang adlaw Sabado. natural, Wa maka nakadungo kana gani sa akong pahayag, di ba? Natural, dili ikaw magawad. Ang pangutanan ako magbabaon imong pagtukuan. Mao gani, confirm ka ganiha. mangutana ka lang sa akong gipahayag ganiha. Yung pangutanan nako. Lagi pero wa man ko nagpahayag ana, ganiha nga. Lagi imong ipamugos, di ba? Dili ba imong ipamugos ang adlaw Sabado? Lagi akong gipamatud-an. Ako mong Tiya, sige ka. Dili. Akong gipamatud-an nga ang adlaw nga ipapulay nga maong Sabado. Review. Pero wa ko bingon nga gibungkag ni Kristo ang adlaw Sabado. Imo na nang pahayag. Lagi ako lagi yung pangutanan. Sa imong una-una lagi na pero pangutan na lain kay wa man ko nagpahayag ana. Sunod, muyon ka ba nga imong gipamatud-an maong adlaw ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos maong adlaw Sabado? Muyon ka na dili. Mo na imong gipamatud-an. Okay, ang ako Masugod ka ba nga sorry. Sige, magtubag sa ko. Ang iyong pangutan ng mauuyon ba ko nga ang adlaw nga Sabado nga ang ipapahulay sa mga Kristiyanon nga sa para sa mga Kristiyanon. Uyon ka so. Masugod ka karon nga i-cross examine ta ka nga si Kristo masugod ka ba nga i-cross examine ta ka nga si Kristo gibungkag ning adlaw Sabado kung adlaw ipapahulay. Masugod ka nga o dili. Wa lagi ko nagpamatuod niya na nga si Kristo gibungkag niyang adlaw ipapahulay. Ang akong brad, nga akong gipahayag ganiha nga ang adlaw nga ipapahulay kung weekly Sabbath nagpabilin nga
angay nga bantayan sa mga Kristohanon karon. Dihara, wa ko nagpamatuod nga si Kristo iyang gibungkag ang adlaw ipapahulay Natural, sa dili imo ra nang natural. una, di ba? Natural, dili ka Imo ra nang patuod. una. Kaya mo man akong pangutanan nimo. Pero wa man ko nagpahayag niya na ako afirmatibo ko. Affirmative ka, pero Oo. that is the part Pero- of the pero- examination. Mauyon ka ba nga Kana, negative. ipapahulay akong topic sa Juan 5:18? Kana negatibo man na siya nga gibungkag ni Kristo nga ipapahulay. Mauyon ka, Ang ato nini pagpabatuod nga ang adlaw ipapahulay nagpabilin sa mga Kristohanon nga angay nga Okay, batayan. direta karon. Okay, Dili, pumunta na. sayo ba to kung dunggan nga admitibo ka nga nga si Kristo nagbungkag sa adlaw Sabado diha sa Juan 5:18. Ang imong una-una mo'y nasayop. Kay wa ko nagpamatuod nga ang adlaw nga ipapahulay gibungkag ni Kristo. Wa man ka kabatian na nga akong gipahayagan na. Okay, niingon man ka gani ha di gamit ba ka Lucas 4:14-16? Wala. Ay, wa day ka naminaw. Dahil wa ko pahayagan na. Okay, so sunod. Lain na po siguro itong pangutan-on. Sige, lain na po. Lord John. Ikaw sa pangutan na, Brad.